Good evening, Brad. Pit Senior, as lang ko, kanang mga putol na mga rosaries scapular pwede na ilabay? O unsa ang Timailhan sa Rosary na ingon nila Satanic o sa Rosary na dili? From Maria Adoracion, Tabo-Tabo from Lapu-Lapu City. Thanks a lot. God bless you. Okay, kaning naman sila Timailhan na ay sa kining kuan cross sister, no? Nga na ako noy bitin, wa man ko kita pud ani. Na ako noy bitin ang kuan kining na ang cross nya mo ilang gi anggaan og kining Satanic. Pero di man to magrosaryo ni Satanas mga kaigsunan, no? Pero mga buhat guna sa mga sumpaki og wa mo tuo, wa mo ila sa mahal nga birhen, no? Ila lagi po ng mga binuhatan. Pero mo kuan na po na nila mo kinini ang mo balik ra po na mo bumirang, no? Kanang mga binuhatan sa mga Satanism, Satanic, din mag-among-among sa mga balaang butang sa simbahang Katoliko, no? Kay lagi daan naman nagisgutan diha sa balaang kasulatan mga kaigsunan, diha sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 15 nga doon nagi panag-away tali sa babae o sa bitin nga mao ang yawa. Kining babae dinhi mga kaigsunan matud pa sa atong simbahan nga mao ang the Church of our Lord Jesus Christ first and foremost. Unya in other thoughts of the church teaching, mao ang mahal nga Birheng Maria. Diin siya mao ang nanganak sa batang lalaki nga mga atong Ginoong Kristo. Nagitagna na daan diha sa Isaias kapitulo 7 bersikulo 14 mga kaigsunan nga matud pa ninimong tagna ni Isaias nga sa mong tagna nga ang Dios maoy maghatag og timailhan, timaan. Nga usa ka birhen ulay magsabak og batang lalaki, manganak og batang lalaki, nganlan niya kini og Emmanuel. Unsay buot ipasabot sa Emmanuel? Tubag hapon si Isaias kapitulo 7:14. Ang Dios mopuyo uban kanato. So manay buot ipasabot sa Emmanuel mga kaigsunan og katumanan niya wag ilain. Kung imong basahon ang balaang kasulatan mga kaigsunan, way lain nga katumanan ini ang atong Ginoong Kristo gianak sa mahal nga Birheng Maria. Asa mabasa San Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa 23 nga usa ka babaeng ulay nagsabak pinaagi sa lalang sa Espiritu Santo unya iyang gihinganlan og Hesus ingon sa gisulti sa anghel nganli siya og Hesus kay siya mao ang magtubos sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug siya mao ang Emmanuel, ang Ginoong Hesukristo. Okay, so mao kana sister, no, ang kamatuoran nga naa sa balaang kasulatan. Brad Adam, pwede ba mga magrosaryo bisan nakasala og mortal sin? Kining pwede kayo, no? Kay kini lang umakasala tag mortal sin dili ta pwede nga mo kalawat kay sakrilihiyo man na, no? Pero diha sa pag-ampo sa Santos nga Rosaryo pwede ko kaayo sister. Petrus Peter, brother, no? Pwede kaayo. Kay kini pag-ampo sa Santos nga Rosaryo, wa man mo yun si Birhen Maria, basta limpyo mo kasing-kasing ug kuan mo. Kini ang wa mo sala ang mortal sin, ampo mo Rosaryo, pero makasala mo mortal sin, ayaw, wala na nagsulti niya na. Hinoon, mao kini ang mag-awhag kanato. Nga diha sa atong pag-ampo Santos nga Rosaryo, oy malamdagan ta nga ngadto gyud pari mga kaigsunan aron sa pagpangumpisal sa atong sala. Kay importante mga kaigsunan first and foremost ug naa gyud tay sala nga kining mortal nga nahimo nato mga kaigsunan. Ang atong simbahan nag-awha gayud kanato diha sa Catechism of the Catholic Church number 1415. Adto gyud pari respetuhan nato na ang sulti sa atong Ginoong Kristo. Kay ang paghatag niya og pasaylo gipaagi niya sa otoridad, gipaagi niya sa pari. Kay naa sa San Juan kapitulo 20 bersikulo 22 ngadto sa 23. Bisa kinsang sala nga inyong pasayloon dinhi sa yuta, sa langit mapasaylo kini. Pankadtong sala nga dili inyo pasayloon, dili usab kini yung pasaylo. Respetuhan nato mga kaigsunan kay usa ka na kasakramento nga gitukod sa atong Ginoong Kristo diha sa iyang simbahan. Okay, dahil salamat brother. Balik ko pangutana Brad Adam, so di ay ni pwede ang 9-day novena usara ka adlaw pakyawon pagbasa kay sama karon wala may misa sa santo ninyo. Ang kanang buot lagi ipasabot sa 9 days novena na siya sa 9 days, no?
mao ginay regular normal, pero imo nang buhaton within the day, mahimo dili wa kay way makababag nimo ni ana, no? Kana bitawng kuan, kana bitawng imong birthday nimo. Kung birthday ka og kanang atol og Miyerkules na kay trabaho, may kag-aari na lang kong birthday sa Sabado kay na akong mga classmate na kuan, way makababag nimo, no? So bisan pa og 9 days nobina imo nang magnobina ka, kuan na kay kana devotional mo na siya. So it is devotion, it is not kuan, no? Kining ingno nato nga obligation, din makasala ta og dili ta makahimo ni ana, dili kay kana usaman ka devotion, sister Maria Librando. Okay? Mayong gabi, Brad Adam. God bless. God bless of kanimo, Sister Erwin. Brother Erwin, napisa. At ang isuon ni makigsunan nga, aktibo kayo sa CFD. Thank you, Brad. Salamat kayo, Sister Celsa Vera Cruz. Makigsunan